Hello guys, mao din siya guys ang pag decals na to kay yellow na bago. Bago niyang decals Venom with combination ng yellow. Tapos na siya red sa yung kuan. Tapos ganga siya guys. Mga kanganga, grabe. Rock and roll sa Metal Blade stickers dahil ko nagpabuhat ani kay Kator kanganga. O kaya salamat Tor, sulit imong pagbuhat o mag-intro sa ta guys. Rahmat Tahalu asik. Cuma request dari anak-anak kuotes dan anak-anak editor berkelasnya, usah lama-lama langsung coba DP lagu. Oke, tadi cuma action yang sebenarnya ada di Rahmat Tahalu Remix. Standing motor. Yeng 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 yeng. Tadi cuma action yang sebenarnya ada di Rahmat Tahalu Remix. Yeng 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 yeng. Ini lagu cuma request dari anak-anak kuotes dan anak-anak editor berkelasnya, usah lama-lama langsung coba DP lagu. Oke, tadi cuma action yang sebenarnya ada di Rahmat Tahalu Remix. Rahmat Tahalu asik. Malam ini malam
siya guys kung nagganahan mo sa decals ug sa resulta sa decals sa kay Yellow guys. Adto lang mo sa Metal Blade stickers na nahimutang ni siya diri sa may buhangin guys. O unahan lang gamay sa NHA pero madali ra kan siya makitaan guys sa Google. Google Map, ma-search lang ninyo Metal Blade stickers. Magawas ra dahil siya guys. Daghang kay salamat guys sa inyong suporta. Unta dagan pa akong subscribers. Please nyo like, subscribe o follow sa akong page o sa akong YouTube channel, Clips TV guys. Daghang kay salamat. Diri ra tataman guys sa atong pag makeover kay Yellow. Daghang kay salamat guys. Thank you.